Pitungadto sa 8 ka oras ang gibaktas niini mga residente gikan sa sitio Butay padulong sa kasikbit nga sitio Barangay Pichon, Caraga, Davao Oriental. Ang sitio Butay maoy gila nga pinakalayong sitio sa maong probinsya. Bisan pa sa kalisod sa dalan ug kakapoy sa pila ka oras sa pagbaktas, malipayong niabot ang mga residente ug nagpasalamat sa maayong balita nga gidala sa Office of the President ngadto kanila human mapansin sa buhatan ni Special Assistant to the President Christopher Lawrence Bongo pinaagi sa usa ka viral video nga gi-upload ni Butay Integrated School Principal Pablo Banabal Jr. Gipakita sa maong video ang kalisod sa giagian sa mga residente sa sitio Butay aron makatabok sa Caraga River. Gamit ang gitawag nilang salay, usa ka makeshift cable car nga gama lamang sa ratan, mamahimong makatabok na ang mga residente nga kasagaran mag-uuma bit-bit ang ilang mga produkto latas ni ining delikadong sapa. Gilayon sab nga mitubag ang Office of the President og sa buhatan ni Sap Bongo ang pagplano sa pagtukod og tulay aron mapasayon ang kinabuhi sa mga residente nga dugay na naghandom og hapsay nga dalan padulong sa ilang lugar. Sa kasamtangan, anaa na sa kamot sa DPWH Region 11 ang pagtuon alang sa kamugnaan sa nasangpit nga tulay. Ang probinsya sa Davao Oriental nga aduna nay commitment gikan sa Department of Agriculture alang sa pagplano sa pagtukod og tramline system sa maong dapit. Nalipay usab tungod sa nagbahang tabang gikan sa nasyonal nga panggamhanan kay tungod usa sa mga tinguha sa probinsya ang pagpalambo sa panginabuhian sa mga indigenous people nga mandaya sa mga ancestral domain sa mga lagyong kabukiran. Alang ni Sangap Tribal Chieftain Christine Banugan nga usa ka dream come true kung ugaling mamuntar na ang nasangpit nga tulay. Kinisab ang nahimong reaksyon sa tribal leader sa sitio Butay nga si Limpong Dato Manuel Tanding. Atol sa maong okasyon, nagdala ang buhatan ni Sap Bongo og mga food packs, school supplies og uban pa alang sa sitio Butay kauban ang panggamhanang provincial sa Davao Oriental og 67th IB sa Philippine Army. Mukabat sa 200 ka mga pamilya ang nakadawat og food packs nga adunay sulod nga 6 ka kilong bugas, canned goods ug kape. 260 sab ka mga estudyante ang nakadawat sa mga school supplies samtang ang Butay Integrated School nakadawat sab og printer, educational charts, visual aids ug mapa gikan sa Newsline Philippines. Dili tiaw ang kalipay sa mga estudyante ug ginikanan nga nakadawat sa maong tabang. Ang mga estudyante sila Robert Lagungan ug Nico Matukol nagpasalamat dili lang kang Sap Bongo lakip na sab ngadto kang Pangulong Duterte. Itakda na sab ang medical mission alang sa nasangpit nga komunidad gamit ang air asset sa kasundaluhan sanglit layo kini sa sintrong bahin sa munisipyo sa Caraga probinsya sa Davao Oriental. Gikan sa probinsya sa Davao Oriental, ako si Ronnie B. Kaintang, Biyahing Duterte.